Ops, aha mo. Madaom miya. Mukuha mo no. Alin mo. Good sa Sakto na. Tol, Dong, ay mo kumpiyansa na kay madamay mo ba? Tangata na pong buha mo. Asaman mo. Ako masahiro ron pre kay dagag pasahiro ba kay humana manguliwik, di ba? Gani, palo-palo jud karon mo. May untag dito mo pa ng sirok o pasahiro. Para kita. Oy, Panipak tol. Masahiro sa ta. Kay kwarta. Kaya ni bataan. May palahi ni tunuanan ni abot man kadiri. Sinuka jud ni pasahiro oy. May magdita ka balo mamaniid. Kung asa mo turno, dito ako turno. Mura jud kag tagulilong ba ug asa mi motor no dito apog ka. Bantay bitaw mangilog kag pasahiro ha kay walupon jud ka. Ikaw ay pinakasirok nga driver ha. Aw, tanaw na to ani, ug asa mo sa kayong pasahero. Tanawa ra o. Magsinirok na ba pising kay kanay yung badyakan ko na. Aw, bahalag bajak-bajakan niyo kung badya. Cash man ni inyo ha, inutang man na inyo ha, good. Giro po ni buwangan niyo. Salig ba kay naimpas na. Tungod sa sige pangilog pasahero. Mao jud sa bataan ni sino kayo. Basta og chicks ang pasahero amo ana pero laki imo ana. Ikaw ray pasakay og kwan pasahero nga laki kay ipariya po di mo motor sa imong nauno petimbati Di ba pre? Sakto ra mo ni good. Sakto. Angay ra na sa kwan mga YB ba, way buot. Nagkadugay ba, nagkaway buot. Nga na man jud na siya pre. Daan naman ni pagpalit. Sus, nagagawas sa gid pre ba? Gani no. Dali no. Kay Mia. Oy, pasahero. Yati, lalaki pa jud. Matay malasa na to ani pre oy, lalaki pa jud mga pasahero. Sutiyan ning buang oy. Maayo pud mo timing ba? Ops, aha mo. Madaom miya. Mukuha mo no. Diloy, diri na mi maligog dagat. Abi na og mukuha mo. Sweet kus bangag diya. Kaya ning bataan ni masahero ra ba para mosuyop. Wa gyapon nagbago. Mas maayo na madakpa na. Aron kita na lang motor no. Suyaon man kay mo, ako man diskarte. Dong, alin na mo dong. Grabe jud ning bataan ni ba. Sakay na mo balik. Tara na, lami na kayo maligo ba? Tara. Alin na mo. Ito mo. Paano ta mo? Good sa Sakto na. Tol, Dong, ay mo kumpiyansa na kay madamay mo ba? Mabanggaan mo tapos unahan oy. Tangata na pong buha mo. Asaman mo. Yato dira ako nigmadaong boss. Ay mo pagsolo pasabay ako. Patay na ni ron. Yati, di ni kasigo diri boss. Siko pa na ina. Diri na ka boss. Oh,